RMN Report. Mo pahigayon og Grand Manual Audit kon RMA ang COMELEC sa 11 ka mga lokalidad sa Sugbo. Mao kining gipahibawan ni Attorney Marshall Sarno kinsa mao ang election supervisor sa COMELEC Cebu Province. Ang maong mga lugar na pili pinaagi sa napahigayon nga raffle sa COMELEC Central Office. Adunay 11 ka mga lugar nga ipaubos sa RMA. Diin na lakip ang 33 ka mga clustered precincts. Subay niini ang mga lugar nga napili mao ang Argao, Badian, Toledo, Daan Bantayan, Katmon, Sibonga, Consolacion, Cebu City 1st District, Cebu City 2nd District, lakip na usab ang Dakbayan sa Lapu-Lapu ug ang Dakbayan sa Mandaue. Matud pa ni Sarno manual ang buhaton nga paghihap ug ikumpara kini sa electronically counted nga ballots aron makita kung accurate ba ang maong machine. Giklaro sab ni Sarno nga ang himuon nga RMA dili makausab sa resulta sa gipahigayon nga eleksyon sa Sugbo. Kini agi lamang sa pagsusi kung nagtakdo ba ang kwintada sa automated counting machine kon ACM nga gigamit sa milabay nga eleksyon. Nasayran usab nga ang ipahigayon nga RMA gilauman nga mulungtad sulod sa usa ka semana ug gipanglantawan nga pasiugdahan sa trained audit team sa Department of Education kinsa wala misilbi isip electoral board members ni adtong piniliay. Para sa Bantay Balota 2025, kini si Idol Chixie, Tatak RMN.